Dah, ikaw na kwarta mo pagod. Uy. Okay yan, sige ka mo garis parkingan na nga. Bao ka ang diskarte ito kinilo na. Nindot na kinilo. Sayo di ka ni Ariday? Sayo ay ko, wahera kay kay. Niutom ko daan sad. Ako kay kidagay siya kay para ka kwarta sad ba. Oh, kwarta ko. Mo on tayong dispatcher si pre. Alawa pre ha. Ang naong, ang ngayon sa kayo, tanaw na ako, murag No. dumulong. Is not sir, dispatcher. Dispatcher, Dispatcher ba? Dispatcher. Alawa pre. Ang sekreto pre. Okay. no? Pwede. Timbang ko lang, timbang. Kada pasahero ba kilohon ato kay. Timbang, ikaw mo suway, timbang. Oh, sige na. Hey, sorry. Ay, Tarong nga. Bukan kay mahalar pagpalit ako ana nya. Gubuon na ninyo duha. Ano, bata ko ito ko? Ano sa pre? Oh, Kutsinta. happy to 180. Sige, sige. Oh, Basta tag 50 kilo pre ay kalimta. Tag 50 din. sige, 50 kilo. Bento na Ikaw din. pwede ka magtimbang dito. Ano? Ikaw na tigtimbang kay ikaw mo dispatcher mo. Okay Oo nga na. Ikaw Ako ba? Ikaw tigtimbang pasahero. Kung na, pasahero, pare. Ikaw timbang. Ha? Sige. Sige. Plano. Bago kayo bantay ha? Oo na. Hindi tigtimbang tag 50 din ang kilo. Tag 50 ang kilo. Oo, tag 50 ang kilo. 1 ata ka ng Oh, kana. pilit. Dirit. Oo. Dili na tabang Mayo, pilit. kayo? 50 na. Oh, Oh, pre. Parking sa dito. Oh, boss. What problema Taga asa na ka, boss? Asa man kayo de? Diluan lagi ko. Uy, layo ako. Naabot yung ano sa... What? Man, kiting mingawa ko dito rin. Dahil dayon lagi ko kasi ako mo diri. Kita mo ko yung parking diri. oh. Diaray mo kilit. Okay ka? Pwede na siguro na, diara. Okay ra, diara. Pwede, padapin lang. Dipin ka na yan, na mo agi. Isa mo gamay pre. Isibog siya. Ikaw dispatcher, ikaw may plastagan. Ano, baka agin mo gini. Plaster to. Mga bagay pag ini mo, awat ka ron. Upol na ito, out ang nilo. Yes. Dili ka. Pasalamat ko ninyo kay bisag dayo ko dire pero ipaparking niya ko ninyo. Away, problema pre kay... Bingawa ka ba? Lahi ba ito dili? Kinilo biya itong pasahero. Ha? Kinilo na itong pasahero. Kinilo. Oh, kinilo. Tag 50 ang kilo. Tag 50 ang kilo. Boss, boss, kay para ka, may bawa ka patakaran ng August. Surahin. Pause ba? Ang among diskarte nga sa una, ang 20 ka ganit, nag 20 man. Karon kinilo na niya mo ha. Mo ba? Oh. Wala na mo, boss, kanang dugay kay katigo man ng 20, 15. Oh, tinuo mo nang diskarte dire sa kuan para mo paspas ang among kita ba. Eh, labi mo panahon lang nga. 50 ra mo po. Ginay kay Tag 50 raman po ang kilo. 50 ra mo kilo. Pero matay yung next ninyo dali kay sa amo nga kinang kinilo ito. Oh, mas binta pa din ni amo ade nga dili dali kay tiguman ng kwarta. Tag kinilo dito. Inyo tag pila bre inyo ato de. Wow. Try to lang ya ang pasahero, pag mo pasahero may iwa ba, pag bingawa yun. Mao ba? Ah, sige sige. May pa dire, dayo na lang ko dire. Asa lang ko pa ingon. Oh. Oh, ito Ah, boss. Nemo di boss. Sakto na yung pasahero. Timbang na mo di. 50 kilo. Boss. Yan mo sa mali nga, kilo mo yun ka. Doon ka muna ka, kuha naman ikot. Tag 50 na mo kilo dire boss. Kilo, Ora lang kilo mo na. patakaran dire. Oo ba? Okay, kung palit may gasolina, litro man amo sa Patay, pala. malakan si mo pa boss. Sakay na po. Ana man na boss kay Oo ba? safety masa ka sa mo sa kuto ka patangan ka na mag safety belt. Ay, ang tanda ko ni kilohan ni sakto ni. Ah, sakto na kilo. Kilo sakto na. Sakto na sa boss. Kasi kuha ni ha. Dugang Kita Japan. sino mo gani? 0-0 na. Sige, timbang ko. Ikaw sa Timbang. dispatcher. Oh, timbang ko. Timbang ko. Ano ta? Ikaw si pa. Di mo sinilas ubo ah. Ubo. Buwa ka nakatunog lang nagtaig. Ayaw mo. Kana. Boss, akong kilo boss isa 60 kilos. Pila mo bayro na ni boss? 50 kilos. Ano dyan mga 3,000. Mahal na ni oy. Oh, 3,000. Mao ginabira na ni mo boss. Ya, ang gwarta ginto sa man ni. Masyurta ni porma ha. Kasi gabutag po sinto Jason ni. Hangyo lang, isa Ay, kayo sa hangyo lang, dili ka, hangyo lang. Sige, hangyo lang. Oh, lima hangyo na ba ta? Ako ni bala boss, laro na sa ba. Adi ka, hubog ka boss. Hubog ka boss. Oh, nakainom na ganay mo. Inom ko. Ay. Siya padagana ka dako na kong agi diri. Ito boss. Ikaw. O musakay ka. Nami bagong kauban, ipasa ka na mo. Bago naman kauban. Kani. Oh, kana bago na. Boss. Oh, Zero. sure na nga. Sige lang, amo na ipakuha sa imo. Okay na. Ang kwarta ba kinto sa boss? Aw, sabutan na to na. Sabutan na mo ko idabos. Salamat inyo ha. Hatuloy. Wala na ko idabos oh. Ganahan ka boss. Masay daw. Kani big senior, tambas hubak. Wala, saksak. Magsabot ano Mga ka. Basta, nain ko lang kayo na kung nga pasahero. Kainom naman ko. Kainom naman ko. Si Akaron. Di ako. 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 Di ako
kalma lang. Wala nga. Di ba? Pero may ihatod taxi niyo. Bilang asa pa ninyo ha. Istano mo, tanong ang istano. Salamat niyo ha. Oy, bus, istano mo, susuksak ka ni Gusta. Asam kung kawit ang tino na. Sorry ha. Ginamawa. Marato naman siya. Marato. Patay kupok ni Sayro. Nasa ka mo sa ako. Ako mo tayo mo. Yawan mo tadi. Mo masuro gihatag dulu ni kupok din eh. Pao yan tika. Asalan, koy bala ni. Bal. Eh, pulo. Eh, salamat. Bus, hinabos. Ipatsun ka. Ay, gani kabuhat tong uban sa. Oh, ato yung tagan pampor lagi. Dayaw, langyaw biya siya. Langyaw man to. Looy sa tama kay. Bahala na yung Sayro. Mahulsa to rito. Oh, siya na bahala. Siya na problema to. Ay, dire laki. Lalo mo nagtambay dire. Ay, Sayro. Dugay mo dire. Ha, hindi mo dire. Okay ni Reo nga. Ako man ako na dire. Ha? Ako na. Karon pala kita malakitan, murag nagsugod do sa las sinana do. Magyagi sinana do. Kuna kami na kuna dire ko na rin. Ako Ngani na lang. Pwede na lang kumo sabay ninyo kay ako ang banggod, ako ang posisyon dito magod sa kuan sa karkar. Karkar nya layo kaayo. Mo nang pwede ra ko dire? pwede na. Ako kami dire. Welcome kami dire. Ay salamat kini ganahan ko ani. Welcome kami. Isa man Oh, sis pasir mo. Sikutan ko ha. Snatcher. Amo nang gihan kay. Kalatsir din ni kalatsir. Hindi magkagulo yan. Ganahan ko nida. Pagkatapos ko ani. Doon ra kayo balay. Asa? Doon na kayo? Karkar ba kayo? Sambuan. Pero mamasahiro ko karkar. Asa ba sambuan ka uban sa adlaw? Uban na sila. Uban. Usar na. Upan ko sa Mercury ug Jupiter. Oh, mo di. Kuya sa din ni. Parahita. Kuya sa din niya atong pagsinisal talaga. Sir, abos. Parahita. Ano ba na? Basura na? Dili na basura. Bago na patakaran ka. Ano man na siya? Kinilo na namong pasahiro. Kinilo? 50 ang kilo ang 50 ang kilo. Sukol ka di. 50 na. Baka pa yung sukol. mga tao rin magkwartahan kayo. Oy, Silbi ba? Asan? Ako na lang. Pinupuri na muli. Kasi kinilo. Dispatcher hinayan, dispatcher ay. No, kinilo, 50 kilo na. Kinilo. Patong sa dia, patong. Bantay 50 ang kilo na. Bulabali. Kapula ang kilo. 50 ang kilo. Mura ni baboy. Sakay. Ada lang Sinilas. kay kumasakay ka. Bago na niya patakaran rin. Mao na siya. Ubuha sinilas. Boss, kung gusto nyo ka makaadto sa imong padulungan dali, tuman lang sa mong gusto. Okay mo na ilang bagong balaod. Maninood lagi ka. Dala man ako ang kabuang. Pala kay bunog lang gyapon ka. Abo kami. Abo ka sa inyo gad. No. Pinay ba na stinta? Yamat. Ismail. 3,000 size. Ismail size. Hangyo lang. Ayo. Hangyo lang. Ali. Philip, Ato dito. Kari. asa mo ko? Dili ka. Ay sabah. Kami mo only siya katong pasahero yun. Pasahero na ko katong wala ko sukli. Sa tingin yung wala. Sakay lang. Ayun ko nga, mao na akong pasahero katong gwapo pre ba. Klaro na. Likod. Ayong beran ngayon. Ayong beran lang ito. 3 size. Sabot ang ganito. Mana? Kita mo andar niya ang motor. Okay. Gawa. Ini lang. Tadi mo biyahe na. Behigit. Alas dos naman. Sila rin nag-una. Pangiling ko ka. Ay, kabalakan. Ay, maabot ko sa iyo. Onsa man ini Kabalakan. inyong dispatcher nga murag na may sira mo kay. Oy. Bakop man igod. Tama kayo. Ay bakop man yung nasunod, bakop ba? Bago din inyong dispatcher di ay. Mo na mo bago na hire na mo. Mo din ang medyo alanganin no. Kuiwan ko. Usahay alanganin pero sige naman. Dara. Kasi dako porsyento pangiunan ni. Okay. Tama na. Pagka piyawat. Dili ko, snatcher ha. Dispatcher. Dispatcher. Resort, makalimutan ko ito. Excuse. Hello. Bibigay sa mga Are. Kamu daw Sa sa baka pamagi dire. sa inyong plate eh. Kamu ha. Timbang lang sa timbang. Sa baka. Sabak. Unat sa. Siya lang mo ha. Dili, kari kuha ha. Kini mo ha. Asa ba dyan ka di ay marasa na. Kinilo na. Oo, kilohon sa nato. Kilo sa kilo sa kulo. Kilohon ni. Ano, kiliyon. Sakay. Patakaran dire. Pura man kay isda. Adli na ka hubong sapatos. Ayaw. Adli na hubong. Sige. Uy, 50 ma.
man. 50 kilo. Pila man na. Abala na, ari ka sa kayo. Sabak na rin. Oh, ikaw. Huwag ka plano masakit. Ikaw. Maglakaw lang. Ayaw. Hindi ko masukat kung mulakaw ka. Kaya iwan ko pamitik. Anak ko. Ali ako, ito yung una na rin. Hinta mo ba? Smell. So, ako kay 2.5. Oh, 2.5. Usa na lang plito na lang ko daan. Eh, i-plate yan, dire. Arin ka sakay na ko. 2.5 man ako. 2.5. Ah, unsa pre? Sakay dire. Ah, sige, oh, sakay na din mo na diha, way problema. Oh, ano akong kuan pliti? Oh, Kisa imo man eh? ako. Oh, dire na siya uri. Tingnan dito lang ka. Kuha ni. Unsa na ni oy? Plate daan. Asa man ko ano? Ali sabak dire. Plate. Sabak dire. Ha, plate. Siya may mo ah. Oh, ato dito. Asa man dito no na dire o diha. Sabak kalaro ni. Sabak dire ka na plate yan eh. Uy, ha? Plate yan eh. Pila may timbangan ah. Ba 50 para sa 3 mil. Kapon. Ay, ako nagpahangi man ko. Tres man man eh. Oh, tupay man yung wangyo. Ama ko mula ka na ko sa alam mo na. Ah, sige. Lala talaga. Ayo na tika. Ngani lang para matunga nato ning 25. Kana kamong duha isa ka lang sa akong motor. Ilayin mo motor, isa ka sa akong motor. Hindi ra. Okay ra? Ha? Okay. Okay. Ako hindi oy. Gusto man sila kito nga. Ito. Sige. Kaya mo na ako. Una lang ni. Tupay. Ikaw doon ka sabi mo nakapaandar na ng motor oy. Swerte kasi ang duwa no. Di lagi. Oh, dito. Oh, paabot ay mo na pod. Kaya ako, hindi ko kamayar ako kini. Okay, ada na ba? Duwa ka bok. Sige, yung tupit yan natin. Pinutos na yung bayad. Ano na ko ba ko? Ano dito? Dali, arang kwarta din ito. Ya, pila gi. Ni tiyato imo ha. Matay. Ha? Kasmi lang meron nun. Kininto so yan. Ah, may na kay isa. Bro, mas paano ron? Kung sa... Mas na lang. Ako lang yapon. Kung sa mo ha. Dali kay gubon ba. Mas mayo ron. Kung sa... Amo tay. Pag kaming awag yun. Oh, kato. Tesme, pero bisag ihangyo to sa kininto sa ako lang yapon. Mao lagi kay nga na pila plite sa inyo ha, 10 pesos na plite no. Kain ka. Pero lang kamaya. Oh, ikumpira to. Tagbo ka. Oh, gihangyo Balik-balik pa. sa. Kininto sa... Oh. Kare kay kadiyo tra kayo. Una na, abot na sila. Oh. Asa man biyahe niyo pre? Salamat. Abot na dyan. Man naman yung mga biyahe. Ato naman ang... Asa din yung biyahe re? Kay, di, ayaw ko yun. Balik ko. Plite, tupit. 2,000. Negros man sad. Negros ang ito. Sismin. Tao? Kapay. Negros. Isa lang. Asa din yung Kamo ba? Kamo ba natakda na jud mo nako no? Ano naman dahil? Sa una 20 ra plite dire ya karon ako gikinilo sa kita tanaw daghanan mga lipay. Lipay mo wala. Ako 3,000 ang plitihan. Basag hangyo pa kinintos. Lipay kay ko. Pero ayaw mo ka kalimutan dispatch ra. Taga araw dispatch ra. No sabi ka kayo. Ako lang bahala na. Kita ka ng bangag? Ha? Kita ka ng bangag? Basta ka na. Shit mo to na yan. Isat to. Tapos isang ka. Ako yun. Isyot? Uy! Oh, kani. Pero, wala yawi nga. Timbang sa. Wala yawi akong motor. Timbangan. Kupanya akong motor. Ikaw, matod ka rin. Eh, kubagong motor. Timbangan. Timbang. Timbangan. Ha? Kaya gani? Laro kay. Kung saan sa, ang kamot. Laro. Daw na gani. Kilo. Sus, kinunod. Sobra rin. Kubagong motor. Lawang yawi. Lawang yawi. Away mo tayo. Gawin pa sa kanya, kasakto ano? Dagdag.